Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana napunta manghingala dinay atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Catechesis on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw karon nga Biyernes mahigala no pizza uno na kini sa bulan sa samtarong bulana Agosto na mahigala no. So kumusta naman ang kinaod ko nga naa kamong tanan sa kapiskay pangluwas ni ining kamudtuhon. Bueno mahigala ato diay nga Team Bayaon ug may ngunto usab ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata ug ang ato apod nga mga kaigsuonan dinha sa DYWC no. Kumusta talagsar ko kay makasuroy di may gala tungod sa kabisi kay may gala sa ato ang mga schedule no. Bino ato day nga panawagan usab no sa atong mga kaigsuonan nga mga kana bitang na involved usab ini human trafficking no, human trafficking. Karong Domingo mahigala adunay taga kuan kanang Commission on Migrants and Itinerant People, particularmente ang mga in charge kabayan sa human trafficking nga mga Renderis Dumaguete no maghatag og kining gitawag na to og orientation seminar alang usab sa mga stakeholders no. Gani ubay-ubay sa mga government officials ang among ako may in charge Teres Dumaguete mahigala amo nga gihangyo nga mohimo mga resource persons sa nasangpit nga orientation seminar. O gani padayon usab mahigala nga tuang mga kauban ako sa staff pinanguluhan ni Sister Luz Estrelianes pagpangandam no karon na sumtarong adlaw pizza 1 na Biyernes no ug mga adlaw pizza 2 pagka pizza 3 no. Gani sa ako adire doon ako ipaadtuon pa dito no si Sister Koan kining Alice Koan kining Alice sa nga so kasi og si Koan Sister Pamela Villegas no. Man usab si Cardinal no, Sister Alice Cardinal ug manawagan usab nako no lang ni adtong gusto usab nga makadungog sa mao nga kining gitawag nato orientation seminar karon ang Domingo mahigala no. Ari diri sa Marian Center no, Marian Center na no. Na dunay daghang kaya nato nga mga media of course no. Ang taga media usab ato usab nga uhagod nga mohimo usab o matud pa report alang yana no kay usa ka na kadakong event usab sa Diocese of Dumaguete. Hala no may mudto na kanaton tanan nang hidaot kita mahigala nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas ni ining kamudtuhon. Bino arita mahigala sa ato ang CBCP News balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Diocese of Ipil mahinang pong nanangandam alang sa instalasyon sa ilahang bagong obispo nga si Bishop Glenn Camontimon Corsiga. Ang Ipil adunay 126 ka mga parokya nga giserbisyuhan og 142 ka mga secular priests. Wala pa'y labot manghigala sa ihap ang mga religious priest usab. Padayon karon ang pagpangandam ug ang Diocese of Ipil anaa kini mahimutang sa Zamboanga, Sibugay. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Leo XIV nanawagan karon sa Democratic Republic of Congo nga unta no panalipdan gyud ang katungod sa mga Kristiyanos. Mahinumduman nga bag-uhay pa lang usa ka parokya sa matud pa diocese sa Democratic Republic of Congo giatake sa mga armadong grupo nga nakakalas og ubay-ubay nga mga kinabuhi. Mao kadto mga higala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita sa atoa nga mga pagpangalagad. Bino ari na ta manghigala sa atong Saint of the Day no August 1. Of course ang ato ang Saint of the Day karon ilado kay ni mga higala no mao kini siya ang founder no sa grupo nga mga Redemptorists no ang ilaha nga
ang ilaha nga founder manghigala nga mausi karong adlaw ang ilahang founder nagsaulog sa iyahang fiesta, no? August 1, no? Ang ilahang founder mao si San Alfonso de Ligori. Sabi, no? Kini si San Alfonso de Ligori mga higala, taga-kuan kini Naples, Italy. Niya practicing lawyer o niya abandoned at focused himself on Catholic action higala, ordained priest and founded the Congregation of the Most Holy Redeemer, or kining mga redemptorista mahigala itawag the Congregation of the Most Holy Redeemer. When he became bishop and declared a doctor of the church and moral theologian and patron saint of confessors, moral theologians, and lay apostolates. No? So karong adlaw mga higala, gihinumduman nato ang founder sa grupo sa mga Congregation of the Most Holy Redeemer or mga redemptoristas, no? Redemptoristas, mga redeemers. Ayan mga higala, no? So congratulations di ay sa atong mga igsuon nga mga redemptorist. Nang-imbitar to sila mga higala karong August 4 pero di amo tangi makalugar ba ko ani, no? Nang-imbitar po ito yung taon ng ato mga igsuon nga mga redemptorista diri sa Dumaguete. Hala, no? Padayon ta mga higala sa atua nga mga pangalaga. Abi na rin na ta mga higala sa atua nga topic nga mga pangutana kini mga higala nga atong hinay-hinayan og tubag. Padre, tinuod ba padre nga ang tao nga makasala og abortion automatic excommunication? Buti pasabot dili na makadawat og uban kini mga sakramento sa Katolikong simbahan. But anyway, sa CCC, sa Catechism of the Catholic Church number 2273 gi-confirm kana, no, nga ang usa ka tawo nga nagkahimo og complete abortion gito na ka dili na ka entitled nga mudawat pa sa matud pa kining gitawag og mga sakramento sa simbahang Katoliko. In other words, you are called kanang gitawag sa in English og excommunicated na ka. Kung dili Chingo ni ana, no? Sa ato pa kuan gyud naka kanang gitawag na to dili na ka pwede nga modawat sa mga sakramento sa maning akong gibutang diri. Ako ani ang ako ang lain nga microphone para sa ako ang radyo. Abi na higala, no? So kay kun dili, so kining pagkakuan kining gitawag na tong kining excommunicated na ka bugtong kanang obispo lamang ang makapauli niya ng imuha nga excommunication, no? Okay, obispo raman ang makatangtang sa excommunication, no? Sa to pa katong mga nakakuan kanang sala o complete abortion ayaw lang sa among pangalawat ha, no? Kay mudugang o kabugat ng inyong salana. Ala, no? Lain pa ko na, padre, pila man gyud ang edad sa usa ka bata nga mahimong kolitos. Kaya na plano na ako akong bata akong ipasulod pagka kolitos. Abi do, ang imo sigurong ipasabot og kolitos mao ang atong mga altar servers, no? Altar servers, no? So kanang akolitos, they are no longer boys but men, no? Kanang akolitos, no, muna nga sayop din ang miingon na ni mga kulitos o dili. Ang akolitos di ay kuan mga dagkong tao na no. Ang tawag rin nato niya ng mga gagmay bata nga nagkuan dili pa na sila akolitos, acolytes, no. Kuan na sila mga altar servers, no. O niya altar service niya age of reason, no, may kanabitaw makasabot na ba, no, makasabot na kanang makasabot-sabot da. So klaro na ha, kana mga gagmayng bata dili pa na sila mga kulitos o mga acolytes. Ang kanang acolytes dagko na kay ministry man ang acolytes, ministry of acolytes kana man magserbisyo nga dagko na, no. Muna pero kini gagmayng bata dili pa na sila acolytos, kuan pa na sila mga altar servers. No, unya kung mga pangutana mahigala pila may edad sa mga bata nga mahimo ng akolitos aking altar servers,
age of reason, no? Sa ato pabuti pasabot nga masugo na ba, masugo na, no? Kanang kamao na ba, ranag nakabalo na ba ug unsay maayo sa pwedili. Okay, klaro. Dalay pangutana ang sakristan o ang altar servers Father lahira ba na? Lahira. Kaya ang sakristan mahingala mo na siya in charge sa sakristi. Sa ato pa kanang atoa mga misno di mga sep man ang atoa ngayon kana mga sakristan dili kuha na sila altar servers unya kanang sakristan mao na siya ang in charge sa sakristi gitawag og sakristan mayor ingon ana no mo na siya ato pa sakristi unya misa preparation vestment and gitawag na tato siya og sakristan mayor na mo na giingon nga kana bang maura ba na pader kanang altar servers o sakristan dili na gina siya pero ang usa ka sakristan muserbi gihapon na siya og kanang misa kanang altar servers na gina siya mga bata no? Pero ang usa ka sakristan pwede nga muserbisyo isip altar servers no? So sabot og altar servers sila maoy mag-andam sa misa mag-andam sa vestment sa mga pari mag-andam sa mga gamit, mga utensils para sa misa. Pero moingon ka nga kuana sila kanang gagmay bata pwede og natugtawgon og sakristan di pwede kay gagmay bata pa man na dili pa na sa pwedeng ma-in charge og sakristi. Okay, klaro? Father, kining mga babae pwede ba mahimong altar servers? Sa Amerika pwede. Nakasulay ko dito nga doon ako'y mga altar servers nga babae. Nagputi-puti po na sila. Dili no sutana. Mura na ba og tuga ba murag tuga. No ingon niya na pero dili sutana. Ala no kuan murag unsa nagitawag na vestment maghihapon na. Pero dili sutana. Mga bayi no. Pero diri sa tuwa wala pa na mauso no kanang batang babae nga mahimong altar servers wa pa na mauso pero sa Amerika more gitugutan na dito di na sa tuwa di pa na pwede nga magserbi ka din nga babae ka magsulob-sulob po ka o kanang murag tuga nga puti na di na siya pwede no di na sa tuwa bisan pero sa ubang mga relihiyon sama pa lang sa aglipayan na nagana sila pari ka bayi no dili na siguro na pari itong gitawag nato nag-priestess no priestess kay priest lalaki man na babae priestess no babae nga pari priestess ayan no babae lalaki nga pari priest gina siya okay no so marayon tama higala sa ato nga mga buhatono ni ining kamudtuon abi no arita sa atong ginagmang istorya mga higala kabahin ni sa kuan ba kanang kakinigong sahid mga higala no kining panahid ba dako kalagbitan gani gahapong adlaw mo ni gospel kabahin sa panahid no si Kristo niingon nga ang gingharian sa Dios sama sa usa ka pukot o sahid nga makakuha og daghang mga tawo ganyan no so nasaan magugog siyaton mahigala no nya naa po kay mga amigo o amiga ako pang mga parokyano ba sa Mantuyop no nya there was one time nga naaman lagi sila sahid gitawag mo na itong dalahis no manalahis pero kwanto siya kang actually pamukot gito siya ngani ana no nya nakadungog kay ko istorya nga ginadili daw na katong naay paagi sa panpamukot kini manalahis nga medyo gidili itong kag may igmata ba pero dili may akong istorya na usa ka higayon ni ana akong gidapit ang ako ang mga lay ministers nga magkuan mi manabang mi og panahid wala laing lingaw ba so naamang ko contact dito sa mga lay ministers siya mo nakig sabot dito tag-iya sa sahid nga mo na si ingos padre mo kuyog kuno siya panahid okay lang no nya amot na mo dito hapon mi nangadto na nagpahibalo nako nga gabi pa daw mi manahid kay kuan lagi kana bang mas maayo kuno nga igsilang gyud sa bulan ganyan no so nahitabo dito po rin taon may dito pinangatulog sa baybay sa Mantuyop no dito daghan mi no daw kay mga kauban sila si Uhing sila si Muling mga ilado kay na sila nga mga lay minister sa Siaton kay na sila si Muling si Uhing ug daghan pang uban no
O niya na, doon na nga tulog may pag-aalaw na Diyos kadlawon, nanguan na may, nanalahista, nanahid ba. Adagang kayong kuha mahigala, no? Ampo pamero na ay kayong kuha. Makita na mo sa layo pa, kabalo magmanahid do, na bang ikarga og kanang pambot ang sahid, na yung ituyok, yung ihinahinay og taktak, libot ito din paghuman, na rin mabilid din nga tumoy na IPC. Nya muna ito tabangan og bira. O nya kung makatabang kag bira, abis ay makagunit rang og kagamay, tagaan ka, bahinan ka sko. So nita po ingon ni anak kami, pilapil po mo dito. Maaligri kayo mahigala kay makita ginamo sa layo pa. Kay bulano naman lagi. Nanay mga nagbukal-bukal nga mga isda. Sos karon ka. Diha man ang singgit. Naay nakasulod nga iho. Unya tagiliog pa maning kuan, kini bitang sa laning tubig dagat. Sus saon na mapaakan taron ining ihuan ni. Pagkataon-taon ako nakahuna-una jud ko nga biyaan ako ta akong gigunitan nga PC may bira-birahon kay simba ko magbaris grasya ta mapaakan ta. Maliog uri ta mi kada kong matay na to. So na itawo na. So bisan to ang gikuyawan may padayon ta gyud wala gyud may mobiya sa mong pwesto. Hantod nga ning pagkataon-taon na pabalo nga nakagawas na. Ano ka na. So, pag dito, kung ano dayon, kanang nabuntag, daghang kayong kuha. Banyira ang kuha. Tanan, gibahinan, at ako gibahinan po ko. Mga tungas sako po siguro itong malalangas yung akong nabahin. Ako pong gihatag-hatag sa bukid. Pero sa man ang pagtulunan, mga higala. Now, muna, si Kristo mismo, sige ginanggatudlo, kabahin o panahid. No? Na makakuha ko ng daghan. Ako gano'n na-experience. Pero, ang problema lang, kay usahay, dunay iho. Dunay iho nga mao'y makapakuyaw kanimo, makahuna nimo nga imuhang biyaan ng imong pisto aron pagpaniguro sa imong kaugalingon. Usahay, mahitabo po na usahay sa kapilya. Nga, kay katong giingon ni Kristo nga, kanaabang panahid, mura man nagkabahin manas pa nagiusa. Ya tunang gi usahay diay masagol nga iho nga mo sa ato pa na mo makapaguba sa kanagiusa nya kumon kay na mahigala no nga dunay mga moingon nga kana mambayhan namin nakaguba mayroon dato kapag abot niya naguba amo ang kapilyo nagabulag-bulag para nako murag ang iho na no katong sa mo ang istorya katong daw nga dunay iho nga nakasulod sa grupo sa mga isda. Muna'y balantayan nato sa simbahan, sa kapulungan, sa kapilya. No nga kanang iho ba? Kanang mga daotang kinaiya ba? Muna'y iho nga akong ipasabot. No nga kita tanan isda man jud tabo to naon pero usahay mahimo mo ta murag iho. Ngano man tungod sa pag-entertain nato sa daotang kinaiya. Unsa man kini bang gitawag natong kahakog kining kawapahitason kagarbuso uban pa ano munay iho nga pwedeng makasulod sa nga mao'y pwedeng makaguba sa panagiusa sa mga tao munay balantayan nato no balantayan nato nya may puruhan pa gani nga kita mismo mao ang iho nga naman ikaw mag-ingon-ingon ka no nga usahay pag-ingon at tinuo gina padre kaya sa amo da ang organization nasudlan gimig iho nabungka gud me na pero ayaw siguro ang i-pinpoint ang uban ang i-pinpoint siguro nimo ang mismo imong kaugalingon nga ikaw mao'y iho nga naman tungod kitang tanan posibleng mahimot ang isda posible nga kita pod ang iho kung makasulod na gani sa atong galamhan no sa atong galamhan ang kinaiyan nga dili iya sa Dios mahimo tang mga iho no kitay makaguba sa panagiusa sa mga tao so bada nga sa grupo kinahanglan nga aduna gitawag nato og constant retreat and recollection aron mapangutanan nato to kung galingon kung isda pamatagi hapon o kita na mao ang iho ay sa atong grupo no ano so muna kinahanglan gyud aron nga
Pay puruhan man gud ka usahay mo nudlo ta sa uban na siya mo na siya iho sa mong grupo. Puro ba kalibutan nga ikaw di ay mo iho. Ikaw day mo nakaguba sa panagiusa. Ikaw day mo nagdala og dili mayong kinaiya diha sa inyong grupo. Okay? No? Ano na? So, daghang salamat ha. Una, mo na yung pangapagtulunan mga higala. No? Sa kanya, ako na mismong experience. Humba na ikanunay ng itudlo ni Kristo. Okay? Hala, no? Padayon ta sa ato nga mga pagpanglagad o padayon kita sa ato mga gibuhaton. Daghang salamat yung pakiguban. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manalangin o kanatong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.